3.5 million pesos nga shabu nasakmit gikan sa duha ka mga lalaki nga nagkasosyo sa iligal nga negosyo. 3.1 billion pesos ang mawala sa nasod kung dili magpadala ang mga OFW og kwarta sulod sa usa ka adlaw. Mga sakop sa Salisi ug Laglag Barya Gang nga nakapiyansa namalik og pangbiktima. Investigasyon sa anomalosong pagdispose sa mga scrap sa gidemolish nga Cebu City Medical Center gitugyan sa City Hall sa Ombudsman. Duha ka mga taga-Sugbo mi-qualify sa national pageant sa mga lalaki nga Misters 2015. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Adunay dakong epekto sa ekonomiya ang dili pagpadala og kwarta sa mga OFW nga mao'y labing dako nga foreign currency source sa nasod. Mukabat og 3.1 billion pesos ang mawa sa nasod sa usa ka adlaw nga di pagpadala sa mga OFW. Ang No Remittance Day protest sa mga OFW giaksyonan ni Andrea Patenya. Karong adlaw gikatakda ang No Remittance Day sa mga overseas Filipino workers isip pagpakita sa ilang kasagmuyo sa random inspection sa taga Bureau of Customs sa ilang mga balikbayan boxes. Anaa sa 1.6 million OFWs ang gibana-banang musalmut niini. Nagdumili sa paghatag og komentaryo ang pangu sa Overseas Workers Welfare Administration 7 kabahin niini. As of July 3, 2015, miabot na sa 187,784 ang mga OFWs gikan sa Central Visayas, 33,582 ang taga Bohol, 133,204 ang taga Sugbo, 18,638 ang taga Negros Oriental ug 2,360 ang taga Siquijor. Matod sa OIC sa Bangko Sentral ng Pilipinas Cebu ni Casio Parco ug sa presidente sa Cebu Bankers Club Association Maximo Eleksyon, dakong epekto sa ekonomiya ang pag-undang sa OFWs sa pagpadaog dolyares dinhi sa nasod. Apan wa sila nabalaka sa No Remittance Day, sanglit na sayod sila nga temporaryo ra kini. Dako tong mawaan in one day. Pero I think make up ron po kay siyempre di po sila yang di makapada sa ilang mga mga pamilya na ginikan mga anak, mga igsoon sa make up ni pero ilang di pa realize niya ilang pakita ang ilang pagkadismaya gyud. I just hope na they will not be doing it in the long run just for a day, just to teach a lesson to the Bureau of Customs, no? Because if this will continue, this has a very big impact on the economy. Di sila makahatag og datos kung pila ang gidaghanon sa daily transactions o kantidad sa OFW remittances matag adlaw, apan gibutyag ni Senator Cheese Escudero nga anaa sa $67 million o 3.1 billion pesos ang maalkanse nga kwarta sa usa ka adlaw nga zero remittance sa mga OFWs base sa report nga gipagawa sa BSP Central Office sa kauluhan. Gipasabot sa BSP nga importante gyud ang pagsud sa dolyares dinhi sa nasod kay mauman sab kini ang ipalit sa mga importanteng produkto nga di makuha o makitaan dinhi sa Pilipinas. Particularly gini ato mga oil products, no, gasolina, crudo, kerosene at wa man ta na diri gawas ana sa diri sa natural gas, pero kana natural gas duro man sa Luzon padapit na gamit, no. Ambot di makabot man na diri natural gas nato, pero principally kini mga gasolina mo na crudo, gas, kini kerosene gikan imported na nato, so na kinahanglan mo bayad ani, no. Hinuon, doon na pay laing sources sa foreign currency ang nasod, sama sa income sa mga business process outsourcing industries, export industries, ug sa turismo. Apan dako gyud gihapon ang bili sa OFW remittances. Matod sa BSP, nakasabot sila kun nganong gibuhat kini sa OFWs, mao nga magsilbi sa bunta kini nga usa ka wake-up call sa BOC. Gani si Parco nagtuo nga di gyud unta angay chargean og buhis ang mga balikbayan boxes. Apan kinahanglan sab nga mahimong responsable ang mga OFWs pinaagi sa pagsiguro nga di gamiton alang sa illegal nga mga transaksyon ang mga balikbayan boxes. Kung ano ta makarealize ta ni customs, kung customs sa mga gani ang ga-implement ani na muna
Pero ato hanggang lang na silang atong OFWs nga pada sila observable sila sa mga atong di padala itong mga illegal. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Itugyan ngadto sa Visayas Ombudsman ang pag-imbestigar sa nahanaw nga mga scrap materials sa Cebu City Medical Center dihang giguba kini human sa linog niadtong October 2013. Kagahapon sa wa pa mularga paingon sa kauluhan si Mayor Michael Rama, nagbilin kini nga kinahanglan ang City Council maoy mohimo og lakang niini aron masuta kung si kinsa ang sad-an. Apan matud sa pipila ka konsehal, di na sila mohimo og lakang bahin niini ug ila na lang itugyan ngadto sa Ombudsman. Kinisab ang barugana ni Vice Mayor Edgar Labella aron patas ang investigasyon ug di moduhigan og politika. Nasayran nga nahanaw ang scrap material sa CCMC ug hantud karon wa pa mahibaw kung kinsa ang nagsugo og nakakwarta sa maong mga scrap. Matud ni Labella ubos sa Republic Act 6770 ang ombudsman mudawat ni bisan unsa nga klase sa reklamo. Perception of bias whether for or against anyone. You know, perception is very important in an investigation, especially if it involves political figures. Perception is very important. It is not enough that the investigation is independent, is objective. What is equally important is that the perception is that it is independent and objective. Mga sakop sa Guardian of the Sea nga gipanguluhan sa kanhi Provincial Government Security Consultant nakadakop og mga illegal nga mananagat sa isla sa Bantayan. Gipanag-iya sa usa ka barangay kapitan sa lungsod sa Madridejos ang panagatan ug ang nagdala niini mao ang iyang konsehal. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminada Vestil. Nakadawat og taho ang konsehal sa barangay Kinatarkan lungsod sa Santa Fe ug ang Guardian of the Sea kalabot sa dunay illegal nga panagat nga nahitabo silang kadagatan. Dihang gisusi, nasuta nga duha ka panagatan ang nagpahigayon og illegal fishing. Gipanag-iya kini ni tabagak barangay Captain Julius Villasiran sa lungsod sa Madridejos. Samtang ang nagsilbing kapitan niini mao ang iyang konsehal nga si Rogelio Torosuelo. Nasubo si Loy Madrigal ang pangu sa Guardians of the Sea kay kaduhanan nila nasikop ang maong panagatan nga giduma sa manag-agaw nga Villasiran. Unang nasikop ang AC Fishing Boat nga gipanag-iya ni Romeo Villasiran ug ang JSV Fishing Boat gipanag-iya sa barangay kapitan. Now, kinikahibaw sila nga nakalapas sila ani official pa man sila pero nag-abuso sa kadagatan. So besides sa kining Republic Act 8550 nga kining gi-amend bitaw nila nga 10654 Republic 10654 amended ni siya nga kaso nga atong i-file ni nila amos ang lantaon nga kung pwede sad namo ma-file ang kaso dito sa ombudsman. 4,000 napuwa sa mga sakop ni Madrigal ang 30 ka banyera nga nagkalain-lain klase sa isda ug 3 ka iho. August of 2014 wala na sila gi-clear sense. Atol sa pagsikop, nasuta nga niadto pang miaging tuig sa buwan sa Agosto katapusang na-clear sa Coast Guard ang mga darakpan. Mao nga nakapangutana si Madrigal kung unsay gihimo sa Coast Guard nga wa nila masuta og masikop ang maong mga panagatan nga naglawig bisan og way clearance. Mao ni siya clearance sa mga barko nga komersyal nga every time mo gawas sila, mo clear sila sa Coast Guard. That means usa ka tuig na ang nilabay nga wala na ni sila gi-clear pero sige gyapon sila gawas, sige gyapon sila panagat. Now, ang pangutana diha ngano man nga kini nga gitugutan pa man ni sila. Ako lang unta, I just want to bring the attention to the Philippine Coast Guard nga unsa may mahimo na to ani. Gikasubo sab ni Madrigal ang wa paglihok sa gamhanan sa probinsya kalabot sa pagpanakop sa mga illegal fishers sukad siya nawa sa Kapitolyo kundo na manggani operasyon gamay ra. Sayang nasayran nga ang Kapitolyo dunay daghang nadawat nga reklamo labot ini mga illegal fishers apan sama og gibaliwala lang. Ako, I don't know if unsay rason nga nung katupos sila nakadakop nga sukad sa pagbiya nako hapit na usa ka tuig sukad sa pag-resign nako. Ngano man nga karon pa man sila nanakop nga nibalik na pud ko. Dapat tubagon na nila. Kunya, para sa highway, mga binuthan ng isda. About sulayan ka natutudakop ang source kita na agad dito sa dagat, kining mga barko. Nganong di man na nila mahimo? Like I said, kung mahimo nis mga barangay tanod, nganong di man nila mahimo? Muna yung kong pangutana din ha. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil.
Gikumpirmar pa karon ni Mandaue City Police Director Mariano Natuel Jr. kung nakasibat na ba ang mga sakop sa Laglag Barya Gang dinhi sa Subo nga ilang nasikop niadtong nakalabay nga semana kini human sila nakapiyansa. Dunay mitumaw nga impormasyon nga nakapangawat na og balik ang usa sa mga sakop sa Edna Garcia Group nga si Jamboy Tagon. Kung galing tinuod ang maong impormasyon, matud ni Natuel nga wa nay mahimo ang kapulisan kung gitugutan nga makapiyansa ang maong mga suspect. Nasairan nga available ang kasong theft. Hinuon kun musiaw og balik ang maong grupo, mipasalig si Natuel nga dali na lang nilang kining ma-identify. Used to post bail. So wala ta may memo because that is the decisions of the court. Huyang ang ebidensya sa kapulisan aron matudlo nga ang bana ni Attorney Amelie Alegre maoy nagsugo sa pagpatay sa abogada. Upat pa gihapon ka anggulo ang ilang gisubay karon bahin sa maong kaso. Nagsunod sa aksyon si King Perez. Pabiling blanco ang Mandaue City Police Office sa mga pangan sa duha ka mga tawo nga dunay facial composite kinsa mo'y gituohang mi-ambush kang Attorney Amelie Alegre ug mga kaubanan. Matud ni MCPO Director Mariano Natuel Jr., ipaabot pa niya ang footage gikan sa kapulisan sa habagatang Sugbo. Kini human sila makadawat og taho nga paingon didto ang maong mga mamumuno. Sa area sa South. So as of this time nagpaabot ako sa iyang ipadala nga footage. Padayon sab ang panagtagbo sa MCPO, uban ang Criminal Investigation and Detection Group kay nagpabiling upat ang anggulo sa krimen. Naglisod sila sa pag-identify kung kinsa ang nagsugo pagpapatay sa abogada. Ikumpirmar sab ni Natuel nga nahinabi na sa investigador sa CIDG ang bana sa abogada nga may usa sa mga gidudahang nagpapatay sa iyang asawa. Mo lagi na wala patay ingon ginatawag natong link no nga maka-pinpoint gyud niya sa pag-ambush ni Attorney Alegre. Doon na lang mga circumstantial testimony or evidence nga ma-involve siya but not dili gyud ingon nga direct ba. Di pa sa mawagtang nga si Attorney Bricio Bohols nga mo'y person of interest sa krimen. Human migawas ang spekulasyon nga dunay relasyon si Bohols ug ang namatay. Si Bohols samaran sa iyang paa tol sa maong ambush. To investigate ng CIDG na ilasad na investigahan si Attorney Bohols. So, but so far he is also one of the victims here. So mo nang murag wa pa namo gitagaan og kabugaton ng iyang involvement. Wa pa sa makit-in ni Natuel ang panginahanglan nga mag-usang investigasyon sa kapulisan ug NBI. Wa sab kini masayod sa gihiskutang diary sa abogada nga nakaron sa NBI. Sigo ni Natuel nga posibleng dunay himong koordinasyon tali sa NBI ug kapulisan kung igo na ang ebidensya batok sa mga mamumuno. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. 2.5 milyones pesos nga kantidad sa gituohang shabu, armas ug mga kahimanan sa pagsuyop na sakmit sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa duha ka tawo atol sa bypass operation sa sitio Lucasa sa Barangay Look. Nasundan ang aksyon ni Leslie Caminado Vestil. Pinaagi sa iniusang pwersa sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch ug LCPO Station 3 Kungun ug Police Station. Natigayon kagahapon sa hapon ang buy-bust operation batok sa magkasosyo sa illegal nga negosyo nga silang Ryan Morris Singson ug Rayjan Ismalin. Ang duha giyong namaligyaw ginadaling drogas bagsakanan sa shabu ingon man supplier sa ubang pang-drug pusher sa Dakbayan. Gihulagway sa kapulisan nga naglisod sila sa pagdakop sa duha kay magundang-undang kini silang negosyo aron di dali masakpan. Aside from kaning sa Luok, the neighboring barangays mo po na iyahang kumbaga iyang baligyanan po. Actually siya man ang ginari, dili man ang siya ang tuyok, but siya ang ginari. We reach 2 to 3 months na we are monitoring this subject, but sa mode sa iyang operation, ship siya o mode operation, dili na lang ako
i-mention kung sa mode but is changing mode lisod kita ato ang kumaga maputo lang atong monitoring niya. That's why we have niabot ang 2 to 3 months kita nga kani sila appeal gihapon sila. They are part sa tong text complaint nga katong, if you can remember katong doon na kay grade nga katong tiguang o si nanay o so that is also part sa included sila ato nga complaint. Nagmahay mga dinakpan kay nagplano na kuno silang muundang sa mong negosyo. Ako mo din. Ako. Ikaw mo din o 14 sa usa. Mahal mo. Mundang po. Ilangutan sa kalaya. Alam, bigay vlog sarang. Na-recover sa kapulisan kining KJ9 submarine pistol. 7 kadagkong puto sa shabu nga nagbalor og 2.5 million pesos. Timbangan og kahimanan sa pagsuyop ang nakuha gikan kang singson. Samtang kining 4 ka medium size og 38 nga revolver nakuha gikan kang ismalin. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil. Gimanduan ni Acting Mayor Edgar Labella ang officer in charge sa Cebu City Police Office nga si Police Senior Superintendent Marciano Bachancela nga parovingan og pulis matag karon og unya ang Sun Valley Subdivision sa Barangay Calamba. Mipadala og suwat na asosasyon sa mga residente sa maong subdivision ngadto sa buhatan ni Mayor Michael Rama nga manduan ang San Nicolas Police Station nga magbutang og pulis sa ilang lugar. Nahadlok ang mga residente sa giingong dunay mga tawo nga magsud gawas sa subdivision nga wa nila mailhi. Matud ni Labella kinahanglan aksyonan ni Bachancela ang reklamo sa homeowners kaysa iyang nahibaw-an daghang namaligya og illegal nga drogas sa lugar. Considering the proliferation of illegal drugs, the entry and re-entry of vehicles not belonging to the residents. Duha ka Subuanon andam nang makigtigi sa natad sa National Pageantry pinaagi sa labing inilang nga pageant beauty search alang sa mga kalalakinan ang Mr. Philippines o mas nailang Misters nga namahitabo na karong September 13, 2015. Atong ilailaw ng mga Subuanon nga moapil sa maong indigay uban si JP Lauquatsera. Kung ang binibining Pilipinas ang labing taas nga beauty pageant sa nasod alang sa mga Filipina, ang Misters Sab ang alang sa mga Pinoy. Usa sa mga moapil ang Sugbuanon nga si Sigfred Smith, diin iyang girepresentar ang Filipino-German community. I grew up in Cebu. I study here. I was born and raised, and I'm half Filipino, half German, but I'm a true blooded Cebuano. I won Mr. Cebu 2009 as well, second round. Dunay online voting sa Facebook page sa moong kompetisyon ug ang mugawas nga most liked candidate pasidunggan og pre-arrival favorite award atol sa ipahigayong press presentation sa Manila nga mahitabo karong Domingo, Agosto 30 diin 30 ka mga candidates ang magtigi sa moong kompetisyon. Just simply open the Mr. 2015 Facebook page, and from there you can just click the Mr. 2015 Voters' Choice Award. Then it will direct you to the list of candidates who are representative from different provincial and cities and international countries. They can vote 10 times a day through FB account. Upat ka major titles ang naghuwat sa upat ka palarang mananaog, kini ang Mr. International, Mr. Global, Mr. Model International ug Mr. Tourism International. Ang tanang mananaog mao'y mo represent sa Pilipinas sa international pageant scene. Kauban ni Smith ang laing Sugbuanon nga si Carlos Ching, kinsa musuway sab og langkat sa usa sa mga titulo. Mapasigarbong ni paamit ang usa sa mga sikat nga Cebuano designer nga si Lemuel Rosos, kay ang iyang mga designs mao'y sulubon unya sa mga candidates at wala sa usa ka segment sa maong kompetisyon. The candidates will be wearing my collection on press presentation that will be on August 30, and the swimwear and pre-pageant this will be on September 7. Laing garbon usab sa mga Cebuano ang mutikang dito sa kauluhan aron magrepresentar sa mga Bisaya alang sa pegayong prestiyosong Mr. Philippines 2015 ug niining higayuna di lang siya ang manok sa mga Sugbuanon kundi lakip na sa the Filipino community in Germany. Alang sa Aksyon Bisaya kini si JP Lauquatsera, agay.
Dakbayan sa Subo mohatag og pagkaon sa mga pulis, traffic enforcers ug mga barangay tanod nga gigamit sa security sa APEC. Apan ilang hatagan maulang katong wa maapil sa budget gikan sa Kampo Krame. Gisundan ang aksyon ni Ray Pasaporte. Nasabutan sa Cebu City Police Coordinating and Advisory Council ang paghatag og pagkaon nga balor og 100 pesos per meal matag adlaw sa mga pulis nga na-assign sa IPEC security ug wala maapil sa budget sa Kampo Krame. Ang budget sa pagkaon kuhaon gikan sa disaster fund sa City Hall. Policemen who come from the other regions, also those who come from Cebu CCPO assigned at APIC. Balor og 200 pesos usab nga pagkaon ang ihatag sa mga traffic enforcers. Ang pagkaon sa mga tanod kuhaon gikan sa pondo sa Association of Barangay Council. These meals should be delivered personally in the respective areas of concern or jurisdiction, so that these policemen who are assigned in the stations or in the road would not leave the premises, so that there should be a constant monitoring, constant police visibility in all these areas. So ang mga pulis magpabilin sa Subo hangtod matapos ang mga IPIC meetings sa Oktubre 14. Unang nangreklamo ang mga pulis nga 150 pesos lang ang ilang nadawat. Nga allowance sukwahi sa gi-announce ni PNP Chief Ricardo Marquez nga 500 pesos. Human sa reklamo, pagkaon lang ang gihatag kanila gikan sa mga caterer. Apan may reklamo usab kini sa dili maayong kalidad nga gipakaon kanila. Tungod niini, gipabantayan sa Police Regional Office ang mga siyam ka caterer nga ilang gikontrata sa pagpakaon sa mga pulis. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Lihok protesta gihimo aron ipadayag ang giingong bati nga epekto sa APEC Summit dinhi sa Subo. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminada Vestil. Wa magpapugon ang mga sakop sa militanteng pundo nga mopahigayon og lihok protesta batok sa nagpadayong APEC Summit din sa Cebu. Matod sa tigpamaba sa Bayang Central Visayas Jaime Paglinawan, gihimong instrumento sa mga dagkong nasod ang APEC aron ilang makontrolar ang mga gagmayng nasod sama sa Pilipinas. Dugang niini nga gihimo usab ang maong kalihukan nga lugar aron mapatuman ang free trade agreement kundi inmusod na sabdayon ang mga produktong gikan sa laing nasod nga mao sa hinungdan nga makapaubos sa nasod. Og ni og kanang kini mong tigom karon para pag yun ni dugang pag yun nga pagkontrol sa ekonomiya og pagpaminos pag yun sa ngayon na to nga sa ilang panawagan nga mo-invest mo sa Pilipinas, invest mo sa Cebu, the more pag yun nga itanyag nila ang barato nga kusog pamuo, ubos nga suhulan o kontraktualisasyon o binos o halos wala gani benepisyo alang sa ato mga nanarbaho. Laing gipadayag sa grupo nga inay mopundo ang gobyerno og dagkong kantidad alang sa mga kalihukan, mas labing maayo unta nga igasto na lang kini sa edukasyon ug trabaho sa mga Pilipino. Dugang ni Paglinawan nga igo lang silang mipabuhagay kung unsay nahimong bati sa gobyerno sa Pilipinas ug unsay mga sipiat niini. Atong ipakita gawa sa gipromote sa gobyerno unsa kanindot ang Cebu para sa investment ang ato pod other side pod unsa pod atong ipakita pod unsa ang tinuod nga kahimtang sa mayoriya sa mga Subuanon nga dili maingon natong nalipay nini gani mga palisiya gani nga gipatuman sa gobyerno bisa-bis ni siya sa implementation sa mga multilateral o bilateral nga mga kasabutan sa mga nasod sama sa Asia-Pacific Economic Cooperations. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil. Dunay giandam ang Department of Tourism nga mga tour packages alang sa mga delegado sa APEC nga gustong musuroy sa Central Visayas. Wa hinuon sila mabalaka sa gingong dunay mga delegado nga nangikyas. Hinuon nakasabot sila sa gibating kabalaka sa kapulisan nga maoy nagbantay sa ilang seguridad. Nagsunod sa aksyon si Andrea Patenya. As of until today, Hingusgan sa Department of Tourism ang pagpahibaw sa mga delegates sa Asia-Pacific Economic Cooperation kabahin sa kamahinungdanon sa pagparegister sa mga info desks. Usa sila manglakaw aron bisitahon ang tourism site sa rehiyon.
Ang info desks makit-ansud sa mga hotels diin ipahigayon ang main meeting sa APEC. Kay numduman nga milabad ang sa pangu sa Police Regional Office 7 human masayri nga dunay pipila ka APEC delegates nga nang larga og Bohol nga wa nagpahibaw. Kun si DOT 7 Regional Director Rowena Montesilio ang pasultihon, wa kaayo sila na alarma sa maong hitabo kay daghan sa mga delegado ang anad na kaayo sa pagbiyahe ug on heightened alert man sab ang otoridad sa tanang probinsya sa Central Visayas. That should not cause alarm because for me, because in the region, ang Region 7, I am sure that everybody from Bohol to Negros to Siquijor, they have all been alerted about possibilities of APEC delegates who would go and visit these provinces, just so they can relax, also get away from Cebu City. Hinuon nakasabot sila sa kabalaka sa kapulisan, mao nga mutabang sila sa paglikay nga masubli ang maong hitabo, pinaagi sa pagpalambo sa operasyon sa ilang info desks. We are trying to reach out to the delegates, just register and then everything will be taken care of. Gipasabot sab ni Montesilio nga katungod sa delegates ang pagpili kung buot ba nilang mo-avail sa tour sa ilang buhatan o kung gusto nila nga sila ra ang mo-arrange sa ilang mga lakaw. Duna sila'y 8 ka special tours nga gitanyag. Kini mao ang Cebu Island Arts, Craft and Industry Tour, Island Hopping Safari, Highland Tours, Countryside Tour and Village Experience, Diving, Spa and Wellness Package, Food Trip ug Day Adventure in Bohol. Mahimo sab nga i-customize ang package depende kung unsay gusto sa delegates. Mato di Montesilio, sa pagkakaroon, mga positibo nga komento ang ilang nadawat kabahin sa tourism site sa Central Visayas ug gani, duna ni mga delegates nga buot mo extend sa ilang pag-istar aron makabakasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Mokadto ang tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kay dilang kutob sa balita, Aksyon!